dugang barangay sa Rion 7 ang gilista sa COMELEC, kapulisan ug military nga bantayanan sa umabot nga barangay election. Laing barko sa Tugo nagkasingki sa usa ka cargo vessel sa Mactan Channel. Nakit ang patay nga lawas sa namising nga tripulante sa panagbangga sa duha ka barko sa North Sea, gikonfirmar nga iya sa Subuanon nga kapitan. Cebu Archbishop Emeritus Ricardo Cardinal Vidal subling na ospital. Dulaan duha ka gatos nga mokandidato sa barangay elections ni file silang certificates of candidacy sa Talisay, Mandaue ug Cebu City. Mayong hapon Sugbo, Kabisayan ug sa uban pang mga dapit nga maabot kining atong Sibya. Ako si Frank Manilong Jr. Ihatod namo ang mga nag-unang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, mga kapatid, karong adlaw nagsugod na ang pag-file sa Certificate of Candidacy sa gustong mga munlang sad alang sa barangay elections mula na't kini hangtod Oktubre 17. Apan sa dili pa kana Frank, ni ay lalaking kawatan na sakpan sa gwardiya nga ana sa sud sa tindahang namaligya og RTW. Ang maong lalaki Georgia kanit trabahan ti ay sa maong tindahan. Wa makaugpo sa kapulisan apan nakaipsot sad ang iyang mga kauban. Sugin limi, Leslie Caminadi Vistil. Nabaw pangita kini mga sakop sa SWAT ug kapulisan sa dakbayan sa Lapu-Lapu sa mga tawo misud ining tindahan sa ready-to-wear items nga nihimutang sudso sa mall sa Barangay Pusok. Ang gwardya sa mall mo'y nakabantay nga dunay tawo sud sa mong tindahan. Hinungdan nga dali siya nangayo og bakap. Batano man niya mga 18 o 17 ang edad. Niwang. Milanat sa tulog ka oras ang pangitaay. Nako dire nilabay sa dire ana dito nako. Okay. Dihang kalit nga migawas kining lalaking nagpurong orange nga biste. Wa ni makagawas kay nalak sa sud. Nag-abli ka na, ha? Gadi dyan nag-abli ka, nag-abli ka, bulok ka na bulok. Na? Kung kagawas ka, gapsay diya. Simple. Paggawa sa sospek, miabot sad ang tagya sa tindahan. Nasayran nga kanhi trabahante di ay sa mong tindahan ang sospek nga giila nga si Jamil Batingulo. Aso niini nga nadala lang siya sa duha niya ka mga higalang nakaikyas. Kinsa iyang nailhan nga silang Zinen ug Christian nga puros mga istambay. Plano na talagang magnakaw Asa? doon sa tindahan? Yun sa tindahan? Oo, plano talaga. Yun talagang plano. Yung isa, nakita niya yung girl papunta na, tapos nakalabas na sila. Tapos nalakan na yung pintuan. Tapos lalabas naman ako, nakita naman ako ng guard. Pananglitan kung wag yung nakuha. So, magdepende ta sa management sa Marina Mall. Ato siyang pailan o trespassing na lang siguro. Boyfriend mo yung ano? Leslie Caminadi Vistil, News 5. Gihimakak sa usa ka sakop sa Highway Patrol Group nga nangilkil siya og 200,000 pesos gikan sa usa ka motorista. Jinky Baguio, Sugin Limi. Ni atubang kaganihan sa mga sakop sa media si SPO1 Aldrin Gulingan, sakop sa Highway Patrol Group sa Rehiyon 7. Human kini pasanginlingan ng nilkil og 200,000 pesos gikan sa iyang gidakop kagahapon. Matod sa HPG nga ilang gipara ang puti nga Nissan X-Trail nga gipanag-iya ni Jane Catherine O sa may Dan Juan Luna sa may barangay Mabolo atol sa ilang anti-carnapping operation tungod sa violation nga delinquent registration. Ang initial violation na is delinquent registration. Expired registration is considered no registration at all. So, you have no right to use sa dalan, sa atong highways. So, considered as dili ka makagamit sa ato ang dalan. Kasi ang paggamit sa dalan, it is not a right, it is a privilege only.
Nag-abot matud pang complainant nga si Catherine ug ang pulis sa Mabolo Police Station ug didto na kini gipasanginlan nga nangilkil. Categorically deny sa iyang allegation sa mua. And this person is trying to destroy not my image but the entire PNP. No? So they were trying to destroy our image kay nga naman there were some violation and maybe they are afraid na makita kung sa gyud ang status aning sakyanan. Tunan pa sa abogado sa complainant ang mga kasong ipasakabatok sa pulis nga naglakip sa extortion, grave coercion o kasong administratiba nga abuse of authority. Pag-ingon ni mo wa dekadakpa, pag-ingon ni mo wa dekadakpa, apan kuyog ta dito, that is tantamang kay mo na siyang gi-restrain ang iyang liberty. The moment mo sugod na gani pag-restrain ang liberty, that na-attach na diha ang violation nimo. Dili mo na pwede. Kay wa nimo pulakta. Gipahigayon kaganiha ang macro-etching sa sakyanan nga gikumpiska sa HPG aron masusi kung tampered ba ang chassis ug engine number sa maong sakyanan. Jinky Bargyo, News 5. Iyahay og diskarte ang mga bot magpapili karong umaabot nga piniliay sa barangay atol sa unang adlaw sa filing of Certificate of Candidacy sa buhatan sa Cebu City Comelec. Andrea Patenia, Sugin Limi. Sama sa panultihon nga the early bird catches the worm, sayong miabot dinhi sa Comelec Cebu City North District Office ang incumbent barangay captain sa Kalubihan. Siya maoy labing unang mi-file og Certificate of Candidacy. Nagtuo siya nga ang iyang pag-anhi og sayo, maugyoy naghatag niya og swerte, sukad sa iyang pagsud sa politika niadtong tuig 1994 ug paglikay sab sa kahasol. Sayo lang ko ni file para wa na sa tay hunahon pa ba? No, di na to kalikayan ang mga kakulian unya ba? Ang uban nagtuo nga di babagang edad sa pagkupot og katungdanan. Sama nilang Lolo Ricardo ug Lolo Jose nga naabot sa Comelec Cebu City South District Office. Pareho silang 77 anyos ug first time nga mulansar. Magpapili sila isip konsehal. Si Lolo Ricardo sa Barangay San Nicolas proper, samtang si Lolo Jose sa Barangay Pahina San Nicolas. Nagsilbi sa nilang reunion dihang ilang nasayran nga schoolmates di ay sila sa high school sa CITU class of 1955. Matud sa duha, ligon pa ang ilang tuhod aron mo serbisyo sa ilang barangay. Para nimo age doesn't matter? Yes. Ano man, sir? Oh, kaya pa man ako. Para mag-unsam ng edad og labi tay manghud pa kay nako, pero ana question mark na. Ikaw, muskog pa kayo. Tuwid pa. Di lang ang ilang fighting spirit maoy nakapahimuot sa mga taga-Comelec kay si Lolo Jose usa di ay ka radio drama talent. Daghan drama namo kanang lailay nga katawa. daghan mga tiguang, binata, binayot. Sige daw, sample daw sa imong binata, sir. Di kanang ako ang tiguang siya pa di ko. Uy, aron nako, hindi na ako magdugay. Balik ba ako diri? extra work. Lahisab ang gimmick sa executive assistant ni Cebu City Mayor Michael Rama nga si Philip Zafra, kinsa mudagan pagkakapitan sa Barangay Tisa, uban sa iyang mga supporters. Nagpamisa sila, nagmotorcade padung sa Comelec, suloob ang green ug yellow t-shirts, da ang tema sa salidang The Legend of Zorro. Automatic na ang iyang resignation sa City Hall. Matod sa Comelec nga di pa violation ang pagdaog supporters atul sa COC filing. Giving support is not campaigning siguro. So murag ilahalan jud ning. Oh, in fact imong hunaon ug motorcade ka after filing mo na siya problema diha. Tungod kay maisip na nga mga official candidates kadtong naka-file sa ilang COCs, di na sila mahimong mangampanya hangtod sa campaign period karong Oktubre 18. Busa, gawas nga gidili ang mga campaign activities sama sa pagpahigayon og motorcades ug mga pulong-pulong, gikinahanglan na sab nilang pangtangtango ng ilang mga campaign poster sa kadalanan ug kung mapakyas mahimo silang masilutan ubos sa election offense.
Karon nga mo file ka sa COC, you're already considered an official candidate. Yes. Ikaw, are you willing to kanang remove imong posters kay? Yes, I am. In fact, ako nang giawhag ang akong mga lumalaban ng supporters nga palihog ikuan na, itangtangan na kay kining tanan kinahanglan musubay gyud ta sa balaod. Sukad ganihang alas 8 sa buntag hangtod kaganihang udto, 63 na ang nakafile og COC sa South District. 5 niini pagkakapitan samtang 58 ang konsihal. Sa North District, 30 ang mi-file tibuok buntag. Unom ang buot magpili isip kapitan ug 24 ang konsihal. Adunay pipila ka mga kandidato nga tibuok line-up nga mi-file. Giklaro sa COMELEC nga libre ang COC filing. Apan siguraduon lang nga kumpleto ang ilang requirements nga notaryado na og dunay documentary stamps. Andrea Patenia, News 5.